Makalipay gid kaayo na nga balita. Wala sad ko ka paminaw sa interview ninyo kang general, pero makalipay kaayo gyud kay kagahapon ako'y nabasa nga news nga naa lagi daw kunoy 40% sa ilang nana daw kunoy 40% nga ebidensya nga gatumbok sa mga kuan persons of interest aning kuan ni Kyle iyang kaso. So plus kani karon imong balita nga naay saad ang atong hepe sa kapulisan, nindot kayong balita para sa amo og I'm sure kung madunggan pod ni sa pamilya ni Kyle, I'm sure malipay sabto sila. Nangabala kami, ako pod kanang makahatag og kabalaka sa ato nga dugay gapuyo diri sa syudad sa Cagayan de Oro nga ako diri na natawo lumad sa diri sa Cagayan de Oro, makahatag og kabalaka kay ingon ana daay kasayon ra kaayo na karon sa atong syudad magpapatay og tao, no? Ambot kung pila ba kay bayad ra adto, no? So ang tingali ang usa sa akong panawagan sa atong kapulisan nga masulbad ni makitaan og kaning pamaagi og ma-prevent na unta ni wala na untay Kyle antati ko nga mabiktima dinhi sa atong syudad Bombo Jerome. Kanang libre ba unta ta nga magyaw-yaw sa atong mga gakakita nga mga kakulian sa atong gobyerno nga di ta mahadlok nga dunay mo pusil sa ato diya sa dalan na kani ang iyang kamatayon magpahilom sa uban nga dunay nangahibaw-an nga mga kakulian sa atong gobyerno kay gaipapatay man di ay, no? So medyo makahatag gyud sab og kahadlok og kabalaka